Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik og sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. SED Alert! SED Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka nato sa SED Marketing Health Testimonies. Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, mayroon niya ni adto mi sa hospital. Bilami ka adlaw tidto, ug yapon na ayo yang tiyan mo tong nay nagtambag namo nga magpalit daw mi og SED Liniment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan na okay siya mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take niya og kanang panyawan capsule nakalibang dayan na siya mo atong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang Komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Gibuhis ko nga akong kinabuhi tungod ni mo, Alan. Hapit ko mamatay dahil nanganak ko ni mo. Unya karon, yano ka lang pasakitan og babay? Ako'y makigsulting, Karol. Oh, nay. Anay na sad. Nanay. Nga nang pasakitan ka man niya? Nga kabuutan ni mo? Nga nung gibuwagan ka man niya? Wa ko waging Carol ni, uy. Ay, takag sulti da.
Sipit ang Unsa nanay. man di ay. There was never an as na mao nga miangay buwagan. Unsa ni unsa kuno Tonaldo? Isa? Hubara ra guntong gisulti sa Kuha ko ni. sige. Gani, balik ka bay. Balik ka dito. There was never an as. Klaro na. Kuha na ko. Unsa- Kuha ko siya tilasi ng silya. Ay, badi. Tonto. Ay, pawa Nay, di. gaduda ko kamusnaldo mo yung mag-anak na. Ay, kaluod. Pawa di be. Tilas ka karon. Papa na nila ako bayalan. Why, angay. Wag tag ito ni Martin. Why, angay. Ikaw right. Tiglawgaw sa istorya di da. Pawa be. Kay one-on-one ko istorya akong anak. Kuno si problema gyud ani. One-on-one me. Nilang tagi magsigot nay aron dali ra ko makamove on. Tana. Tana may nalo, lakaw ta. Ay. Dadon ko. Asam ta? Mangita tag show. Oh, kana. Unsa? Oh, mauna Martin. Nagduda ko. Nga katong nagsulti sila si Carol o ang atong anak. Nagprangkahay na to. Daan pa bitaw ko ang bayhana. Ha? Nga unsa man tin? Kagwapa o kasiksi ang bayhana. Nya mo tuo si Alan nga may pagbati sa niya. Martin. May edad na ng atong anak, god. O pero mo yung pod, naliwat ni mo kahit. Nya samtang katong Carol may iko ba yung gitas o nga bantang ka eskalakinan. Taysa ragod. Ay, Taysa. karohon tani, taysa. Saman, may kaibog ka atong Carol. Unsa? Tamsa kita, tamsa. Tansa. Tamsa. Ako kasi may time. Nalugong ba, napaingon naman daan na ito istorya, Roselia. Ay, di man God. Gipanaong manin mo na ako. Nga ingon anir ako katas. Anar ka. Koreksyon! Kamub, Awa? Giklaro na yun no ni mo. Sige kang saway na ako. Nya sige kag dahil sa babaeng naibgan sa to anak. Haba diha eh. Parehas gyud tingali mo og taste sa imong anak sa. Type ninyo tong babayhan na. Haba na siya, oy. Hain na gubda pa doon ang imong istorya. Pataka ka naman nagsubok. Ay, dili. Ay, klarohon tani. Kung may kaibog, basad kang Carol. Mang okay ra nimo nga nagka-misunderstand. Haba diha, oy. Hilas-hilas ka man ang tao, oy. Gilikayan magani niya nga itong anak. Ako pa kang tiguang na. Sama diha, eh. Asa mo ko itong anak ko si Naldo, ha? Asa to sila? Nang lakaw man lang ito. Mangita ko no sila show ka nang mubo lag kontrata. Nang baratuhon nila ba? Aron makasyo. Kapaitan ana, oy. Mangita yung kontratang mubo. Kanang barato ra kontrata. Aron makasyo gid ba? May no, kinagita silang siyo. Pero di lang ka ng barato, eh. Kanang mahalon gyud. Anya di kasyo. Bahala na. Mo na yung may laki. Daling kalimot ang problema. Labi nagproblema sa gugma. Maayo! Baynaldo, wala mong tingog. Gusto mo na kang pangikatahoran ba, ha? Ay, ikaw sa dahil sa tingog, di na. Anak, yango-yango lang sa kaya, yango. Maayo! Maayo! Ang tingog na ko, eh. Ay, tingog lang niya, bala. Ay, nga naman eh. Ingon ka kay, mangita tayo magpasyo. Niya ba din sa ilang dekaro lagi? Limot ka? Kailang mangkaro lang ito bagong promoter. Ito sa ila, mga tanatag, nabtay wabot ka siyo. Kaha? Sa mga Magyugha na. Di ka nga gusto na ka magkakitang dekaro eh. Taka na ka eh. Bida eh. Ilaron mo tanim mo. May lang ka musulti nga. Move on. Pero atik na de. Dili ka mo tuon ako. Makita ron ni mo kung saan ako pagtagas Carol. Ipakita ko niya nga samarang wine na hitabo. Yada ba? Masuway bito ka. Masuway bito ka ron. Dito paa oh. Paa. Unsay ato? Paa. Oh. Tanawa pa. Nagtapis lagi.
tuwalya di karon. Ay, mubuon ba yalan? Mubuon. Mubuon yan, short, mubuon. Manong ni amo, oy. Di ba nga human naman tagsulti, Alan? Ngano ni apa manggid ka? Man na bitaw. Dawat man akong tanan. Bagiri na Kaya, ngano ni apa man ka? Assumer sad kayo kaoy nga ikay akong tuyo. Wala. Bagiri. Dili ang bahin na tong duha kong tuyo, day. Dili ikaw. Alan? Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababa nito sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention. Nagpapalakas din ng resistensya sa katawan. May iwasan nito ang pagkakaroon ng ubot lagnat at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Mag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Pangalagaan ng katawan, laging mag-SED Panyawan. Produkto ng SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria. Pinaglulu. Ala. O kun mao, Ala. kung dili man ako inyong tuyo, kisa mo dilain. Nga ni amo manuktok sa kong boarding house. Ay, karatol. Dito. Karuhan na diya. Di, ay, karatol. Agud tiglubog ka storya ay kapuya mo. Kung mao nang dili ako inyong tuyo, sibog. Ay, karatol. Ay, Ay, karatol. Napiit ka? Nga naman, concern ka? Kila. Ay, palupig. Naipit ba ka? Humuta ni ginawa, gini mo. Ala! Ay, naman na. Pildi ka. Pildi na kabayalan. Nibigay na ka. Nidiga na ka sa imong baraha. Sa liga ko taon. Ayaw pag-surrender. Kung anday ka Nangilag ka. Ni Ami ba kay nalimot ko pa yung number atong tita Juan ni mo. Ina, daw ta ba yung... Promoter sa atong show ba? Mungutana lang ta kung abay upcoming mga show town. May cellphone number ka, dili ba? Ay, palupig. Sabay Anong wala man lang ka mo text na ko? Ni anhi pa mangyud ka? Ako an kining Ilang awan na! Saks pa ang pattern ni mo! Sabayag, mayo, sabaya! lubat akong cellphone, day. Kanya mo tawag ka, di sa ko katubag kayo ako ilod. Mas dali ang pag-charge Wa- wa- og pila wa- ka gabi. minutos. Mao gani, mas dali ang pag-charge Ay, og pila ka palupig. minutos ana Alan Ay, kaysa palupig. pag ano news amo. Ay, palupig, patiri. Wala, sakpa naging kaya mong diskarte, bay! Ay, palupig, patiri! Ulit ka ba Naldo? Ayaw sa, hoy! Dayon sa mo. Padayon nun, mani mo, day? Since ni naman mo, hatagan na lang tamog cellphone number ni Tita Joanne. Gihaguan ba taon ninyong anhi? Salamat, day. Ala! Unsa? Ganun ako may moduol nila. Ako ganahi, sige pakitang lihok ni Alan. Ngansa ba? Basta, ikihatag ng cellphone number ni Tita Joanne nila. Ano kang ikaw limo hatag? Ikatubang dito ka. Di lagi ako ilang tuyo. Cellphone number ang Tita Joanne ang ilang tuyo. Mong ikihatag anak dito. Ingna lang nga nag-ilis pa ko. Sige na, lakaw na dahil sila. Yes, uy, nakalakaw na nun si Tita Joanne. Siya magkailang tuyo. Gani, mong di ko matubang. Lakaw na dahil sila. May intay inibalik ni De Carol ka ng magtapis lang siya tuwalya. Kay? Di ba, magbutalag bandage ba? Kay? Bandage siya. Ay! Kay? Labi kita naon niya lukon-lukon, bay. O gamay si Pias tuwalya, bay. Dayag mo lang tanan. Habwa, tinay! Lamit tanaw, lamit na yung lukon-lukon. Uy, Mura mo nagbuktos bata. marag ito yung Walang tambok. yung kita. Marag Mura ito yung tambok. Pari, unsa ang taon kay? Ay, kamakak ka kanindot anak. Kaya balik ko, tutokig may lukon-lukon na to. Balik mo to ron. Ay, nanay. Ay, tanaw na. Wawa, kunuhay ko mo react nga niya siya. Ang niyang presensya, di na ko tagdon. Talikod ko ha. Ato bang lang. Aha, Ato kay? bang lang. Kay? Lukon-lukon na may tanawon mo. Ah! Magidangat. Paong ng ganat ha. Ay! Ay, di nam ni anak, di nam ni ito yung lukon-lukon. Lakop, dakop ni putsirohon.
Paong na. Ngano ka na do? Napaong. Ay, ako si Garilio ginagutan ba? Napaong. Gidagutan? Oh. Gidag sigarilyo? Gidagutan din na nimo, wa man. Nalimot. Samot, tagapaong. Ako nagkuti gud. Mo din nakaingon ko na paong, malimot ko na. Nakaingon ko na paong, pero wala nagkuti day. Sama di ay? Ambisya na ka. Niya na di ang cellphone number ni Tita Joan, oh. Ako na lagi pahatag ni Day Carol Ani. Ang lokon, iring. Ang maglawas, iring mabdus. Asam day siya day. Kuan ka nang... Ingo mas siya nga, dili magkako nun siya ang inyong tuyo. Aha? Ingo mas Day Carol nga, ako na lang kunoy, kuan, pahatagon aning cellphone number ni Tita Joan ninyo. Kay, ingo man kuno kang dili siyang imong tuyo. Sudla beglangaw ng baba ni mo bayalan. Dahil sila. Lukon-lukon ni mo lagi iring mabdus. Tana day, bayalan. Tana. Klaro na kay da. Dili say Carol ang imong toyo, pero imong gipangita. Taray! Napaong ganay! Napaong akong! Ako sa Manaldo? Si Garilio lagi! Napaong ko si Garilio! Tuhe! Bay, klaro, here ko gugod. Unsa ba? Nakamove on na ka, wa. Sa imo pagtuo. Ingon lang anak ka sayo na. Ay, yes, of course. Ilaong ko bay, nagtuo ko nga sa kong pampaningkamot nga mo daog atong singing contest. Masawan ko sa Carol niya. Binuang rin eh. Daan pa ko? Mangubahos ko bay. Ha? Kisa may yung panimaslan? May lahi ba? Si Carol! Payalan! Pero alam mo bang namumuro ka na? Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ng atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante. Dalit ka ninyo sa SED Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga